Ay? Asay butak? Relax. Yapon. Hindi, padaplin sa rin sabon. May kataga ka? Hi, muni mong trabaho diri. Tignos-nos. Bagus pa more. Bagnos. Kanya sa Pinas, nagpalami. Kami diri, muna-muna trabaho. Nos-nos, nos-nos diri, nos-nos dito. Di lalim ang trabaho diri. Ay, sa among paalami diya. Kalagang lights. Ay, nakaka. Where? Mama's room. Ang maniyo. You want to join? Tali. Tali, Mini. I need your help. Help. Yes. Help me here. Kamahak. Magsingit man pag bisa niyo kamahak. Spray. Ano magpiyay? Okay. Seafood? Mafi ko. Seafood? Ay, ako. Talas. Ay. Nagnos pa more. Ano mo di puro? Ha? Kinsa man ang isa? Nasaan ka, kuya? Ako ba naman ba? Ay, sabon dyan, Davey. Baho man kayo. Ugaw. Kuskus giday. Patabangan ko kay niya ra man ako adri. Aliti. Tabay Kinsay ganahan mo tabang diya. Dili, ali lang dili. kapoy kay tiwal ulay kana sana. Wa may kusog kay adas sa musudan. Ako'y pahulay. Tama ka. Nagkapuya. Abroad pa more. Kinabuhi sa abroad. Ingon sila yahay. Yahay ang idawat sa kwarta. Ang gatrabaho, iluoy. Wala dire? Nagandam nang ta kay kuan. Nagandam ng takong pills. Kamahak. Hindi naman day. Wala naman day kubana di ay. Kamahak. Di arbor ang dislain di ay. Kamahak. Naginam-inam na raba ko kay puno na niya akong tangke. O ano, di kubana. Kamahak dyan. Maskan kapuya. Kinsay relate diya. Kinsay para sa kuha. Sa Nga. Kuha. Nangabit ang bana. kabit pa more. Ano uso nang ginakabit-kabit ba? Kamahak. Wala gina nang dito bilang pag maayo magikan. Wala nakagwanta na puno na. Puro kang sudlanan dai? Wala nakagwanta si uyab. Uyab. Huwag. Pagkat kapoy gayon.
Debe ka po yaw, dugi ko magaling. Ay, may nani akong plaster diri. Hi, Rosemary. Kugihan na lang sa aman, kamot para sa future. Hindi pa yung sa'yo, kamot isa. Wai sapi. Nanikamot pa siya para sa bana niya, bana kaya kamot pa sa Pinas. Ako diri ning kamot og kayod siya dito na ning kamot og iyot kamahag. Animal nga ba na way kulos. Uwag ray giminiwan. No, nagminyo pa man kung uwag ray giminiwan. Mahak. Lagi forever. Paita. Pait na ka. Pait pas panyawa ning kuan kinabuhi ah. Sabi yung trabaho gid nakatuwa ni everyday gid happy kayo silang kaya apit naman tama. Mo jiti. Di ko man di batsi na ko di uli na din ako mabalik. Hala gumukot ano ko sa mukha. Magtanong ko mais maghapon. Tumahak. Mukot na ako. Ako focus loud. Way karoy yan as Pinas lang. Tumahak. Litong. Sa may daghan mo ba? Kulira. Karlit ko anang mga bana nga buang pait yun. O darati ay mo ni. Nagkamot siya napalit na siyang pills kay expected nga iniguling niya yung tuhan kontrata. Na siya mauli yun dito wala gamit yung pills expired na lang paulian ko nun niya. Isa ko ulit sa akong pills. Uliin ninyo, be. So, ano mo kay Bana? Kamahak. Kamahak yun yung mga arburay yun. Yung mga arburay, Bana. Daga mo tayo ulit tao. Nga nung Bana ko, nga nung binyo ko. Labi mo ko na. Lamig, gede siguro ang Bana. Pagkasabot mo kayo ko na yung bana ko. Hustler na siguro. No, ng mga ulit tao, Bana. Okay, mahanay. Mga kuhan pa, virgin pa. Aling ito nung ipagbayo. Mananay ka po na sum. Apoy kita ko kinabuya. Naindot po diya kahit pinabangay yun. Karoon na po rin may tabang ni Bihana kaya aron makalimod siyang nabana. Wapay din na. Hagpera. Para po rin siyang laing. Stay forever. Stay forever. Wali sabon dahil ka? Ha? Sabon ka sa kamutangan. Kadaghan mag mga parang-barang na yung gamit din. Ah, ito sabon day? Sabon nga? Ha? Yeah. Labay na nagdagan mga bungot kamatay. Surprise, yung pinabuhi pa. Nawagan ko na sa Pinas. Ka na sa Pinas diya. Yung kapatid mo na akong... Ano ba bitaw? Tao ka pa doon. Kung lalaki ka pa doon, pero kung babae ka pa na yun. Izirinda, ulit na na. Kasala si Rally na Tijurinda. Huwag ka ka-attend. Day, kambalin mo day, papatuog. Ikaw mga. Hindi mo ko kinanglan na nagkamas. Dali! Sa alam sa pamilya ni Diana, ako yung dipuhan. Oo, ko yung kinanglan na nakay. Wala ko yung bala ikaw. Kaya kinanglan na nakay. Nagkasay mo sa Pinas. Tumahak.
na yung mga ito. Dirisus mga tapulan. Sige lang pasiga sa mata. Kaya mo ay ito. Usas kusina na magibiyaan. Saan? Sa laag po ang laing planeta. Gaya ko tapos dali mo ako. Ah. Tanay. Kikapoy na mga giday. Kapoy dyan kayo timpot lang. Kung mata titinawan na yun. Nagmatas tikarol. Tikarol. Kumatay. Kinabuhi ah. Tikarol jud. Pati dyan kapuyat eh. Hindi mabang-bang. Tapos kaya nalipay mi. Nang laag ang mga mo. So paglipay niya kitagaan may trabahoon. Hadlok ng Asta katulog. kapuya. Makansi ba? Nya, tig sweldo. Asta. Makansi niya sila sweldo nila. Sweldo kamatay lang. Lana pala po to. Lipay pa ko. Tingnan ka pang. Yun, may salary? Yes, of Ay. course. Abroad pa jud. Abroad ka. Nakanang nang abroad diha. Ganang pag abroad. Kanang naglanog abroad diha. Hugta na yung bakos ng abroad mo. Ano na, hekti na yung Hugot na daan. hekti na yung bana. Unang-una bana. Unang-una, pagbuhaton ninyo, kandaduhi ko ng ubos para di mailog sa kuan sa laing kuan babae. Ay, ana dahil. Sakit sa dugad dahil. Para pag uli, o iban. Utang Japon. Asa na dahil ibutang dere? Ha? May sabon. Diha, maguni. Dili na day. Ano pa po na siya? Sista pa na siya na yun. Hindi ako na Kuha nakita. Kuha siya nag-Chinese New Year. May payang mo nag-Chinese New Year. Ano ko din ha? Masawam ko. Nasa along just kuan. Masawam sa ko diriti ha? Nasa din. Naku kay mga kwartong mga liman. Iki mo limpyo. May pataw mga pobreng uyamot. Kaon tulog ra sa trabaho. Kamakak. Hindi lang pan. Galagko ng mga tiyang. Tingnan niyo sa usap diet. Ilong pag yung tit ko. Kasi pag ilong na takaw. Ano ka? Pamagana sila pupot. Halipay. Baha, baha. Asa man niyo. Ha? Uy, kani. Tubos na. Ano wala naman tumbuan niya. Kami ron. Wala. Oh, lolo. This is ice batang sa. Parehan sila tanan doy dahil lipay ta mga lakaw magbibigay ay trabaho. Na mo dipik tamahak. Lagi na minam bakit ko magkaon. Abi na huwag makasakat nami. Kamatay. Patay na nawa. Abi na huwag makasakat nami. Mahulay nami. Amo ay lang. Oh, yeah. Ay kumain. Ay, init. Ibtan di kaday na naman. Dahil cooler nga. Sada dayo. Pangiwat bungot. Ay, nabasa ako bidyas dahil. Sabi, abuga, di ba bang? Abug. Ibta rin eh. Manawag ako. Hello? Hello? Oh. Hello? First ko. Basta may tubig. First ko nawalan sa ba? Hello? Natunog yung kuhan. Dalunggan. Kaya ang plansa may sabi niya. Hello? Hello? Pun. Nasa. Kuya.
This is how I do it. Everybody do it. Sa mo? Isa. Ano ko man igipanapay nga mga buwan na ni. Ano ka brush, Debbie? Hoy, brush ba? Kung di kayo tigong-tigong mga itching-buritsing. Sa? Ano? Ano ba kainin? Ka? Magbuwang ko ni mo idin. Ay, kabayo na. Patay na yun. Di ka ko nagpinas anak. Tulak na. Nakawit ko sa ito. Hindi ko pinas. Dili ko magbalay nga nagkakata. Ay, kapoy, kilipyuhan. Kalumalo magbalay 6 floor. Hindi may kahimog yung ikuan. Katabang. Pasibog na din, Debbie. Pasibog na din. Punta ka sa natin. Ano ba? Ay, lagi mag-shower ko. Shower! Ipapanggaan na. Anak. Pamatay. Mapahipit na lang sa ganda. Ito nga pa sa accommodation diha sa Manila. Atras na mo daan. Naman yung kagalingon diha. Kung di lang gimapungan, kinanganon di lare. Agad mo daw kayo ng limusito, Bayjisik, Macetamol, Medicol. Ano na? Bukol. Bukol. Usa ka sa akong white rabbit. Wait, rabbit dyan. Napupong ipon. Para ko ba? Yan, kapuya. May manang isa may Ano ba na? Awang na ba? Oh, anak na dyan. Magkapat-kapag ngayon. Sino ko na din na yung marmag ang gripo may ipumulibatan, no? Hmm? Naghinam-hinam na unta ko pag uli. Wala na may kahinam-hinaman eh. Kamuhat ni monster. Ningabuan nga yun. Congratulations, this is your most liked live. Ano sa daw? Most like alive video yet. Okay. Ay, bayo! This is how I do it. Everybody do it. Tingin na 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 na. Ano ba man disco ta? Everybody do it. Disco light. Disculate yun. Basta mo yan, dagli sa basa. Barangan ta. Sige, pagdasan mo. Ay ba? Nanawagan ko. Touch. Mabasa ang gini dia. Manawagan si Idin, nakapit na ko diyan sweldo. Pa-inquire na mo dire. Katuntig daw ato kwarta. Pag-inquire mo, kaya hapit na sweldo ni Idin, hapit na ang kwan. First week of February. Pwede ang pildo. Yung sweldo na. Eh, kura resibo. Kamatay. Resibo lang. Hawin na ko tag-resibo. Resibo lang tabay.
pag-uniform nga ako, kamahak, talaga ba? Pag uniform, hindi ko ba na? Eto ako. Yo, yo, yo. One, two, three, up, four, up. May tubig na eh. One, two, three, up, four, up. Yo, yo. Filipino, yo, yo. Wala na na ako tayo, wala na sa view. Wala na yung view. Wala na nag-view. Busy na. Natulog na. Bilang hapit naman sa mong balik. Ikaw, Anday. Nani eh? Wala bilis. Ako pasabot sa magbabalik yung daw. Tama na. Danay, wala nang tataw dahil. Kami na nanaw. Pagka. Mga buang. Pagkakas mo rin eh. Mga buang. Mga kuhan. Daga nagkuhan? Comment? Ay.